maglangan, no? Di ta maglangan, ano man nga ito, may isto ganiha pa naman. Naguna pa rin nato ang mga kaigsunan. Ato lang tawagon, itong sugaton sa masipang pagpag. Father Sob Fernandez. By the way, sorry pa na ako si Manson Day. Karong Domingo day atong ano, ato ang BOS nato atong meeting. Okay, salamat kayo. Ang atong sound system ni KMM klaro di sa daplin kay kuan man projected na siya kanto. Pero jutera man sa ta. Usa ka butang nga akong ipaambit. Si Adnan may kay mo articulate kay mo ano kanang topic meaning you prepare andam ka ba. Usa lang ka butang akong ipahinumdom nga panimaw na ito, unas tanan, doon natin dakong audience. Kung tanong na ito, kadungog ko sila na ito. Yung kadungog kita na. Okay. So ito sang mabatayan nga, doon ay microphone nga, para radyo ba? Sensitive ng radyo, mga sa tingali kadangaw, ikas ba? Pero dili tanan, sama sa sensitive ni sa radio microphone ba. Doon ay uban nga, klaro kayo, kung ipaduol ni mo itong microphone sa itong baba, pareho niyo. Sipa kayo, di ba? Pero kung iba o dili ba, mapol di naman ninyo. Kung di kayo mapol, okay na siya. Yeah, do not forget nga, ang atong gisulti, gusto na itong ma-rejected to the listeners na makasabot yun sila. Manang dili yun i-advise tungod sa element of time nga magdali-dalita. Mas mayo pang move on kaysa masabtan o daghan na itong isultingon na masabti. Muna, do not forget nga, ang atong species, kasing, ayaw sa sunding another word, kinang madungog ang sing, kasing. The last syllable, maklaro. Kaya gato nang dahaga kasing kanyung mag-iwag na yung may pagbati, di mo na masabtan. Kay mas may pagani o mubo lang atong pagkipulong nga masabtan kay sa taas nawa sila kasabot kay kita na kasabot man ta kay kita may nanganda. So do not forget the pacing. Nga kung sa ka word ayaw sumpay unless mahuman katapusan syllable. So that really discipline us nga masabtan ta. Ikaduha nga ang atong pagkigsulti dili po paminaw. So rise and fall. Rise and fall. But sabot nga, kung doon ay bugat nga gipasabot ni mo murag sentimental sa may mo sa nga sentimental sa ni mo tuno. O muna nga importante na. Kaya ang punto ako isigutan nga words have meaning. Ang mga pulong doon ay kulugan ay nagkalimti. Kung moingon kay kayo, naasi mong panumduman, init gina, kasunog gina, kapaso gina. O moingon ta nga, yelo, o bugnaw gina siya. Ihumo na to, itong gamot kumutom na to, mabuhian gina to, kay tugnaw naman kayo. So, mga words have meaning. Nga, kinahanglan atong sabton. Ako ning isgutan kay lipay ko si Chief Requiliosa consulti about God died literal. Importante, words of meaning. Moingon kay God, that is life forever. Almighty, labing magagaw. Omniscient, naibaos tanan. Omnipresent, naas tanan. O labaos tanan, immortal, dili mamatay. What in us Biblia about God? 1 Timoteo 6:16. 1 Timoteo 6:16. Ikaw o Diyos nakuyo sa kahayag nga dili maduol. Ikaw Diyos bugtong nga dili mamatay. Life. God is life which is forever, which is eternal. Eternal gali wa may sinugdanan o wa katapusan. God. Og mingon kang demon or devil, that is death. Naman sa Biblia, 1:8:44.
Nga ang yawa mo nga mahan sa kabakakan. Ang yawa mo nga mahan sa kamatayon. So, opposite yun. Yung God, that is life, eternal. Why sinugdan, why katapusan. Yung tag yawa, kamatayon, kabakakan. So, yung tag ang Diyos namatay, we are identifying God as the devil. Kuya ko kaya na. Kaya ang Diyos di mo na mamatay. Kung yun mga, ang kayo, yilo na, di na may tabo. Ang yilo, kayo na, di na may tabo. Only if God makes the miracle, may tabo na. Pero in the ordinary term, sa iyang pagkasiya, ang kayo, gina. Ang yilo, gina. O sa kanara, words of meaning. Kung yung tag Diyos, kinabuhi na walay katapusan. Kung yung tag yawa, kamatayon. Maraming taga. Ang Diyos namatay. Ang Diyos yawa. Muna pinta ko sa thinking na ito. If words of meaning, ang pulong, doon ay lugar. Pwede mo salamat ito ni Brad Ernie Agapay na Asloyo. Nga kanunay mo, tunol na ko sa mga research. Indot kayo. Katabang na to. O asin compile na ito pangayang manghatag at itong siksikon sa itong mapaambitsan. Okay? So, ay nagkalimti. Words have meaning. Ang mga pulong doon ay kaulugan. Diyos, way sinugdanan, way katapusan, kinabuhi, way sinugdan, way katapusan. Dugma sana. Nasa page 91 sa dugma Teaching of the Catholic Church. Nagingon, the divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, are equal and eternally living. Kana na Diyos Amahan, Anak ng Espiritu Santo, wa na labaw, wa sa'y ubos. O diha na sukad suway sinugdan o way katapusan nga buhi kanunay. Kanang buhi kanunay, pasabtong tayo, ingnan ang Diyos mamatay. Sakto mo itong ingon ni Dong Jeffrey, simple na kayo. Kung doon na kayo babasa nga Diyos namatay, isang kaon na sa ng literal, basahin ko no, nga doon ay Diyos na banhaw. Hindi ka kabasa. You cannot find passage of the Bible that God died and God resurrected himself. Wala. Simple na kayo mong isulti, Brad Jeffrey, sakto na. So ay suot ko pa, bino, pagkutsagra ni Kristo, nahim mo na itong dugo niya. Pero sa may isulti, o giinom ko ang kupa. Giinom ko ang kalis. Di mo na literal. Kaya imno na itong kalis, hait na kayo na, samad-samad na itong baba. Ha? Kukaan di kalita, di dem suot. Samot-samot ang suot sa kupa mo itong giinom. I drink the cup. Ambot-sabot, ang sulod. Maraming nga, ang Diyos namatay, dili ang kupa mo'y giinom na to. Ang Diyos namatay, dili ang Diyos namatay. Ang naa sa Diyos, gagihan ko niyang iya, tipik niya, ang pagkatao ni Kristo. Si Kristo nga nag-isulti anak. Nasihag yun na, kanang ihag yun ang ipangulong. Gupaan ninyong templo. Ikatuhukan lang ako ng pabaguno. Pero si Jesus, nagisgot sa iyan lawas. Patyon. Iyan banhaw. Doon ay nagbanhaw, doon ay gibanhaw. Kung siya gibanhaw, ang iyang lawas kapatay. O sa di nakabasa. Nga Diyos namatay, o ang Diyos gibanhaw o nagbanhaw. Di nakabasa. Kunya, bubo nga tampon ako sa tema, kining kahimtang ni Santa Maria, nga free from all sins. Libre siya. Naigawa siya sa tanang sala. Pero doon may objeksyon na. Asa mabasa na sa Job 25:4. Walay hinlo, walay limpyo, nga natao sa babae. Kinsa may unsa man o kinsa may nanganak ni Santa Maria. Si Santa Ana,
tao. Babae. O gisaginat niya si Maria. Yawa may tao, wa may bata nga hinlo nga natawo sa babae. Di mo do si Maria, dili hinlo. Nagkapanunod siya sa lang panunod. Yagihanggon mo sa Santa Maria. Asa mabasa? San Lucas 2. 47-48. Nagahimaya ang akong kalag, nagahimaya ang akong espiritu, kay biabot ang akong magluluwas. Busa kay si Maria, nagdawat sa magluluwas, doon ay pagaluwas niya, namang iyang sala. Busa si Maria, makasasala. Si Maria nagkapanunod sa salang panunod. So, ni ang atong madungog sa mga dili katoliko. O sa sayop ng dugma sa Immaculate Conception. Sayop ng dugma nga si Maria, way buli sa sala, sukad pagpanamkon ni Santa Ana kaniya. So, mudali kaya tagtubag, dali. Wa may imposible sa Diyos. Nasuwag man sa kaalam 1:4. Nga ang kaalam, Monas Kristo, dili mo sulod sa lawas nga mahugaw o kalag nga makasasala. Pilaman kabuan nga si Jesus ni Puyo sa tiyan ni Maria. Siyang kabuan. So, di modo, kanang babae nga gipuya ni Maria, limpyo ang lawas, way sala. Ang iyang kalag. Walay pa siya una na. Kung mahimo mo na sa Diyos, sa iyang eksakto nga tuyo mahimo. Tungod kay ang manunubos nga si Jesus, limpyo, balaan na balaan, kunya usad kinaiya sa man. Sa English mo na, consubstantial with the Father. As God, He is one Godhead with the Father. Mana nga siya, Diyos, Kristo. Niya kagianak man siya ni Maria, consubstantial with the nature of His mother, so si Kristo sa tao, kay tao mas Maria. So, 100% God, 100% man, si Kristo. Si Kristo. Niya, nagkayusa di, huwag magkasampo. Marang yun ni Jeffrey, bisag unsay gibuhat ni Jesus, labi na sa paglansang ni Jesus niya sa krus, diha ang iyang pagka-Diyos. Kaya kung ang iya lang pagkatao ni Kristo, ang gilansang diha dili maigo, ibayad sa mga sala sa kalibutan. O kay Diyos man, labaw pa sa ikabayad. Kay Diyos man siya, nga nag-uban sa iyang pagkatao. Pero, wa ni sila magkasampo. Nahiusa, pero wa magkasampo. Mana nga, mahingon ta nga, ang Diyos namatay. Pero, ang tinuray, ang yawa mo yung tag-iyas kamatayon, unang yawa ang Diyos, ang yawa mahimong, wa magay-mingon ang yawa namatay. Yung yawa, ako espiritu, o ang espiritu na mamatay. Iya ka ng inyong Kristo namatay hinoon. Yung yawa, labaw pa rin ko sa inyong Kristo. By the way, mo tubag tagbalik. Asa man ganun tubag na? Kabahay ni Birhen Maria. Nasa balang kasulatan. Isaiah 7:14. Tagna nga ang berhen manamkon. Ang berhen manganak sa kabatang lalaki. O ang iyang anak pagkatawag Emmanuel. Nga ang kahulugan Diyos kaubanan. Kanang virginity of Mary, that is equal to sinlessness of Mary. Kanang iyang pagkabirhen kung ulay, takdo na sa kahimtang siyang kalag, nga limpyo ugwag yun sila. Ano man, uwan siya sila. Kay, mo may kabubuton si Ginoo. Nga anak nga limpyo, way buling, labing balaan, dili isuot sa container nga hugaw. Naroy grapon din hugaw kayo, di sabon. Baho na kayo. Isuot na nimong tubig nga, limpyo kayo ngayon mong imnon. Mag-uol ka nila, kaya musuka maka. O na si Maria di container, limpyo. Ang gisulod, si Jesus, limpyo sa. O bahimo na sa Diyos. Asa mabasa na sa Isaiah 24:14.
Isaias 24:14. Nga ang tanan nga pulong sa Dios tinuod. Ug ang tanan nga gihandom og tinguha sa Dios matuman. Sa may tagna. Awit 4:7, awit 4:7. Ang awit 4:7, ang imong isposa putli way buling diha kaniya. The spouse of the Holy Spirit. Wa limpyo putli o way buling sa sala diha kaniya. Wala sa talaga. Katapusan, mahimo ba din na sa Diyos? Mahimo. Nahiteksto na. Dahil yung umani, nagkatagpo ng teksto, labayan na ito, importante ka ng teksto. Nasa Roma 11:29-30. Sulat San Pablo sa Roma, Kapitulo 8 rather, niya 29-30. Nagingon, dunay mga gipili ng daan sa Diyos. O ang gipili na niyang daan, ipakamatarong niya. O ang ipakamatarong niya, ibalaan niya. O ang ibalaan niya, gihimaya na niya. Tiyaw na gipili niya, ipakamatarong, gihimaya, o gibalaan, gihimaya, pagyo. Usa niya na si Jeremias. Na mabasa si Jeremias. Kapitulo 1, versikulo 5. Ikaw, Jeremias, wa pagani ka, matao, nakailan ako nimo. O diha pagka sa tiyan si mong inahan, gibalaan ko na ikaw. Diha pagka sa tiyan si mong inahan, gibalaan ko na ikaw. Kung si Maria gipanamkon ni Santa Ana nga babae o tao, nahimo ni Yahweh ang Diyos nga gibalaan na nga daan. Si Jeremias ito pasitian sa inahan, nganong limusan na mahimo ni Diyos Amahan ni Yahweh ni Santa Maria. Prohibas bagong tubo. Prohibas bagong tubo. Lucas 1:28. Lucas Kapitulo 1, versikulo 28. Ningon si Anghel Gabriel, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa kababayan nga tanan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Itong nakataon og Grigo, itong akong amigo si Brad Joel Darubis patay na, nahuman mo ganyan na 12 katuig pag-eskwela, pero wala siya magpa-ordain. Yung siya Brad Soki, bawa ka, kanang full of grace, sa Grigo na kekare tomini. Kekare tomini, one word. Full of grace, extensively and intensively. Kasi may kahulugan niya na si Maria puno si grasya. Extensively, gikan sa pagpanangkon ni Santa Ana. Hangtod na tao, hangtod di pasakar lang. Puno si grasya. Intensively, nga suod siya ang kalag, di ka kakitag bisag gamay lang tulpok sa dagong. Tulpok sa tungoy sa dagong, na buling. Nothing. Munang full of grace. Because the Lord is with you. Kaya Ginoo na kanina. Muna nga, pagdeklarar yun sa Santo Papa ni Ana nga si Maria, putli, way buling, walay matsa, nagka mga dilugon, isupag. Lakip na si Santo Tomas, di kino, bantugan kayong theologian. Pero ang mahal nga birin, nagpakita man. Ngato ni Santa Bernardita Soberos, nga hantod karon na aman sa iyang lungsod, na iyang haya, isod o kasket nga dildo, niya, wa siya tabunay, ang iyang kamot, hurting nindota, murag yung kandila. Niya, naong wagi kunot nga nadunot for 100 years. Kita, ikabot na itong 5 years sa sementeryo. Hukayon magkita, kailis na na, kay nadunot na itong lawas. Pero siya, wagi madunot. O siya ipakita sa mga gabi, nagutan na siya. Ma'am, what is your name?
I am the Immaculate Conception. O ang Santo Papa, di mantala niya. Nga ang mahal nga birhen yun mo ilang siya, Immaculate Conception. Sa tabaway puling sa sala, gikan sa pagpanamalo. So that ends our discussion about pagkaputli, pagkaway buling sa mahal nga birhen. Wala kita, kumparar na, utan ka kayo. Tinubanon ka sukos Ginoo. Pero magtupad mo. Wangyo kas Ginoo. Magtupad ang itupad ni mo Santa Maria. Naibaw ka gisay paminaw? Ang iyang inahan. Kaya it is now not the degree of your sacrifices, but your holiness and the holiness of Mary. Nakita mo na nato. Itong na kung motor na ako, nagliyondong ka bahas, lupad ko, yan naumbog akong buwang akong helmet, namatay ko kaniyo. Pero samtang marag nag-iskalit ko, sangbit ko sa Diyos Amahan. Diyos Amahan, lagi itong Jesus manunubos, Santos ka Espiritu, eos akong patya, kaya gusto mo kong mulagan. Nothing. There was no answer. Pero pag sangbit ko sa mga birhen, kay Miyerkules man to, nandan man ako kada Miyerkules nga, kada adlaw, hapit yun ko kada adlaw, simba, no? Miyerkules man to. Adlaw sa, inahans ko na yung panapan. Sangbit ko, mga birhen, sultihin tao ni mga anak. Ayaw sa ko pirmahin, lubhig yun. Mutuog ang sarili. Pagbuka na ako sa kong mata, diyan ako sa karsada. Akong lawas, ang motor, pero di ako sa gawas. Na akong lawas, pero di ako sa gawas. Soon ko, katuog yun. Bangon. Ako na kung na ang bangon, ang lawas sa bilin. Wala na ako ni bangon na ko, pero malawas sa bilin. Gingnan na sa kumahal nga birhen. Di bawasan na lang Niya na magkakos kalibutan. Niya na kos lawas. Buhi ang akong lawas, yung nang Ginoo. Pag-ingon ako sa kamutan, lihok naman. Katindog ko. Why? Because comparing me and Mother Mary, the absolute holiness nga na niya, siya kayo kuminaw. Hindi mo siya balibaran. Wala na magpasabot ka Santa Maria, tupong sa Diyos, Amahan, Anak, Espiritu Santo, gawa na magpasabot. Ay pasabot na the degree of holiness and humilitas, ang humility of Virgin Mary, mas tagdon, mas paminawon siya. Kaya kanaka. Wala mong pasabot nga dito, muditsog ang post Diyos sa manmahimusan. Pero in time of very difficult and heavy burden of troubles of our life, call on Mary. Tawag mo na ito, mga kapatid. Wala akong nasilang. Wala na magpasabot nga, namanan ka ni si Maria, at labaw ba ni Diyos? No! But the quality of the person who prays, nato siya yung paminawan sa mga gabirin. Ang mga gabirin yung muging paminawan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Yan, salamat kayo. Wati alay tayo pumutana. Kaya murag ang atong speakers, si Brad Jeffrey Calyusa, si Adrian, may man pagkabatbat. Minaw lang si Brad Adam. Yan, salamat kayo ko ni Brad Jong Chua. Yan ba si Brad Tam Kapurnay? Wala ron diri Jong? Wala. Butan ka Islam. Sige ka. Nadakan kayo tag mga umabot nga graduations sa Catholic Faith Defenders sa Cordoba. Dawa kay gayo. Diri sa Buanoy. Sa Lapu-Lapu. Diri sa Compostela. O, guban pa mga dapit. Ya, sila si Brad Edwin Isaal, Jong. Panalangini kaming tanan, ipalayo kami sa mga datang hitabo o panalipdi sa mga among pamilya. Itagi kami dugang ang kaalam na magamit na mo sa pag-alagad kanimo o pagpanalipod sa bala ang pagtuo. Kami tagsa-tagsa o Ginoo ihatag ang dihok sa imong gugma panalangin. Sa ngalan ni Jesus, Ginoo panunubos. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat. May gabi.